asa ka. Pulis ako. Hoy! Na, iroan. Hadlok. Sayaway isa ko, sayaway ba? Sige na. Sayaway ba? Sayaw, sayaw. Sige na. Sup sup. Patay. Sup sup. Tiyas daw ko eh. Sup sup. Sup sup, aray. Sup sup. Nagtukar na sa nagiya sup sup. Hey! Tukar. Uy. Okay, labay, labay, layo. Ya. Yeah. Aden, ya hello. Aden. Oh, ya hello. Unsa ka diha? Unsa ka diha? Aden. Maho ka diha? Oh. Aden. Stoy. Balay na, may sakit na kayo matang. Oh, na kami dari. Tang-tang lagi. Oh, tangtang din. Nagbuhat sa amon mama. Ikan kami dito sa Prince Warehouse. Nagkadto kami dari sa Igadagat may market sa Astoria. So, gisaka naman ang motor na. Ana, unsa? Asa gilo. Ha? Ako gilo. Iyeloy mo ha. Ikaw Ako ah. orange. Orange? Rubi ako orange na. Ako. Oh, Yelo. Yelo. Yawa good. Gusto ka nita duwa dre? Ha? Nagduwa? Naguwat si kay mama. At kay mama kay dili pa. Sudlo ng bata. Nga naman hindi pa sudlo ng bata. Ha? Nga naman hindi pa sudlo ng bata. Ha? Aircon? Oh, aircon po kayo. Nga naman hindi pa sudlo ang bata. Ang sakaw na ng bata. Napupulis. Naipulis. Naipulis, mumusil. Oh. Yawa. Na. Isod ng tao. Ha? Isod ng tao. So ng tao. Dakpon. Bata. Luya. Narata din sa gilid o naglingkod. Kami tao naglingkod lang diri. Oh. Naglingkod kami. Wait lang. Yan. Ano man ako sige lang. Oh yeah. Ako, dali. Ha? Nagunok ko sa balay pa nga ang iyak ko kay kuan plastic. Wait. Dako lang to. Si mama. Ay, Maawa mo. nasan na? Samot. Nasamad. Patay putla. Nagsupsup na siya mama. Nasamad. Palitan lang iya brum-brum. Garan. Napatay. Kuya. Paduwa na yun. Mahilang kumandar tong iya brum-brum na ano. Kay dugay na wala nagandar. Sige, babay na. Uli na ta. O, nagsiyo tayo pa. Ayaw ko na Oh, di. Kapalay na noy. Ayaw tangtang mo no? Sige. Di ayaw tangtang ba? O, sige. Oo. Tudlo lang po to.